Dituin kay ti universidad na pagad-adalan ni Emma ti panguraya kan kuana. Tadidak mo ten pastor kanyaging kay ti unay. Sigurado ang sorpresa dahil dyan na makita na. Ha? Nadyahin ni Emma. Isuntiri mo rin ti gate. Leo, ayat ko ang dito eh. Kahit ka sorpresahan. Isuasukunan kan. Umay ka. Aglingad ta dito eh. Ha? Agore ka. Ape anas ka niya aglingad ta. Ang mga numakita data dagiti classmates ko. Ha? Yaks, kita man tilangam. Nagnisit ka. Kan, nagbadoy ti kawas mo. Emma? Jak lakit di kayat nga ibagada aman nalon lang ti boyfriend ko. No way. Anya ko ma. Kat agpay sumat aman nalo na klaeng. Jak kaya tatagi ba si tindakan niya? Sige nga Rod. Umuna ka na magna. Diya kung makikiddan ka. Tapno saan ka amay babain.